Hi guys, ato bang diri siya ni? Oh, di ba? Mga tumig dagat. Ma! Oh, di ba? At dumis dagat ko yung mi katiyo minoy. Let's go. Ta. So, muna siya day. Outfit to this. Kasabaan na nami kidugay minapot. Ito nami. Murag limpyo. Dara. Oh? Tigil mo. Balik ka. Kahilas. Masam kau ni mo ma? Oh. Agraas bata oh. Bata. Look, wow. Tah. Tana. Oho. Arriba. Di, adto na mi. Nara mo drive ay. Nara mo drive. Tala. Pero burit ra. Reels na. Reels na. Wana reels na. Wana reels na. La, ang tiguang agoy, ang batanon di ay. Adto na mi. Vlog na sad. Ayaw vlog. Hoy sa mga Miss Universe, oy ka mga guwapa. Sa magid ni. Nadere oh. Sa ni oh. Da. Ajel. Hi vlog, reels na ni. Hi vlog, reels na ni vlog. Basta ako nagpicture video ra ko kada inom ko nag-vlogger di ko yahak. Look, grabe day bibo. Oh, da. Eh! Asan mo ka dong? Bantayan! Padong na me! Oh, di ba? Sagaw ko. Batayan ka? Talisay. Oh, di ba? Tara! Oy, bilat! Natara! Manghanok ta dito padong ron ay. Lalama antil. Agay. Sikir ko guniti. Arin lagaw ato ni atos tuntiil. Sikir ba guniti? Tiyo! Tanoy! Grabe naman eh! Dayan. Dara. Nanadagat na yun. Awan ba? Sapa mo na. Bate. Sapa. Uy, ipang Yolanda na may. Ano na may dagat to nga sapa man ta. Amo din tuyo. Okay, yang idagaw. Asam ka ni? Na deni na ako. Asam ka deni. Park ba? Taga ka mo. Hi. Okay, eskwelahan. Pangnaog na mo oy. Asa makatamo? Sa 48 ka oras nabot na gid mi. Grabe. Ay, grabe. Oo. Bot lang at. Wata ka sayo. Driver ay nga. Ang driver mo kana nagpuwa? Kana igagawa na. Ang daan nga likon street. Atay. Biha. Dawata? Pinsan nimo. Siyoy. Isod natir. Bangatot.
Ang dagat mahupas na mo. Kuan mo. Mahubas. Awa, understand? Kay vlogger eh. Awa ha. Di mo, di ta mo atos dagat kay kamo atos dagat mahubas. Hubas. Motor del, so motor del. Hindi ra guro. Paang bag ka? Bag nato ba? Nasa kuha ni Papa ni mo. Asa man ma? Ikay nag-drive stress. Testicle? Okay. Aura. Aura. Ikaw ba Aura? Bibog picture. Tayan talisay. Yehe. Sige sige kay init man. La kadako man ang litsuna oy. La kadako. Kasi mana. Hala. Ilam na ka. Semana ba tadi? Ah, grabe naman yung litsuna. Baka man eh. Ay, bora karton rin ko na ni. Di dako gini oy. Di na baka kabayo mo na. Ah. Gra gini undoy oy. Gihak. Sila. Oh. Adi ay. Oh, dira sa Tia Daya. Hello everybody, Lotte Store. Sa dina naglilihay nag. Ha? Pilipinas. Oh lagi, Pilipinas Pilipinas. Ahu, diri pa jumagi, diri natagak. Aha. Kauwaw. Oh, daghan kay dala ni mapuso na. Ah, grabe mo ra nangihikawak naman eh. Nambayot ang ka nambayot. Maestro na. Oh, ano may kasag ko. Na sa Tio Minoy. Na namuyuan nga pinaka buutan. Magdana lang tagkabo. Oh. Magdana lang mig kabo. Lati. Oh, mga laki. Ninya. Tiyo, nagdadig bitro kay di ay. Hala. Magchatcha gid taron. Oh, tanggo pa. Magchatcha gid taron, tanggo pa di ay. Ano na to si Daya niya to. Dili to sa daya ganina. To dito. Ni balik ko sa daya to ay gawas. Magic coins. Na may dere. Sa among uyuan nga pinakagwapo ng uyuan oh. Tawag kang mama mo. Pinaka butan. Treat gid mi tanan basta na mauluin siya. Oh, di na to ka ha. Pwede di mo lukso. La, naguna na mag-relax ang bata. Oh, naguna nag-relax ang bata dara. Hey. Ha? Ang Conmic vlog. Oh. O gwapa kay ang model vlog. Ole. Bibi na ni kuan ko no Jason. Yate, oy, nice, oy. Gwapa jud kayo day. Puno siya sa buhak. Buyag kani oh, ni dahon hapit. Tiya, magdakong tag-usa. Kuan ni kani pinakadaghan man ni guwak dadaan ni. Oh. Nado, kagwapa gid sa buwak. Grabe juday uy. Like in love. Lagi. Ting buwak gid sa bombil. Kagwapa naman. Sugod ako. Daghan pa kaning rapper. Daghan na kay rapper. Nadis mo doon? Oh, nadis. Abi na kutas gawas pas tayo. Huy! Lesson! Usod, kani basurahan. Ako lagi guba. Isapaw gipatong guba. Sandi lang. Hoy! Yara. Ala na kunanot. Sadi lang doy. Normal gibiyahe man na doy. Sadi lang. Kunanot na sa agis biyahe. Lagi.
Iftar dito? Ay, maudi din ko nalo kay. Doy, karton na kita to, Doy. Mo gani. Yang sa mga Oh. Tujuh. Mau dai humot kayo ang kaning magpunta sa baon bitaw. Masakto gid. Labaw. Mau. Tino. Paon tani Doy, oy. Tanan. Ah, grabe sa idol to vlogger ro. Nay, so bagon ta magikaroon Doy. Sige, at Doy. Ay, duha man ni kakuan. Jill. Nga video. Ipabidura. Dili kay ako na lang magkuan ko diri ba kani ba? Atong kuanan ni ba ang kaning kuanan ba? Mo din na mahumiyo gani ano? Butong nila. Ay na mo pa, Serbia. Ikaw wa ka gigotom? Gigotom. Way pamahaw. Ano lang sir, ang mukaon na lay mo duol uy. Ay pagsibo. Ang mukaon mo kuha dire. Service din sige. Oh, na. Oh, tay plastic kay nalagpot ang Happy na bang Martes? Six lang ka po. Times to? Ila times to ba? Shumay, pila ka shumay. Ayoy na ako, yan ako. Kaon na ko yun. Ako na rin ano na, kaya ako rin tiwa sulukuan. Ito. Kasi yun, tapos tinipon anak ko. O, dili ko. Pauli ay. Ako giduntan ba kaya ang kinunan. Kamangon ganti mo inoy. Dili ko minom man ay bahala. Oh. Oh. Okay, picture. Second position, sige. Second position, oh. 1, 2, 3, smile. Awa na reels na. Ayun na nagwaki kay mo kabati ng tagdaan. Uy, ginuo ko. Non. Oh, yeah. Hennessy. Hennessy. Pakilabot ka sa dia. Ito, binuang ginuo ko. Lakadako man ni. Huy! Palabis dagat ha, wala tayong kaliwat itom. Lagom ra. Pati ra mo naon daan, ay mo maglap-labi. Sa mo kabati. Uy, ginuo ko. Kahadlok. Uy, kangilo. Kangilo ani imnon ay di man kamukambang magkaniguli. Bawali ka Rico. Ay di naman kuno si Kevin. Kevin mo. Jay Bertal po, gaw. Kung mahubog si Rico, si Kevin drive sa kuan. Oo, kay Tama na Rico. Hindi mo to matitikman. Karaho, oo. Ang puso ni Jason Bilbao. Yawa! Yay, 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 yay.
Dahil lami lagi kag kanang kuan, dahil lami lagi kag mineral, dahil. Kuan man ni. Sprite. Sprite. Kang mama ni uy ug kang nagusab na biya. Nag-usap na ko, no? Wala la. Di na siya minom, wala lara. So, Kanina uy gamay lang. Hadlok na ko. Itong i-check diri ang ato ang mga batos. Nagawas naman. Sakto dyan ang mga bata. Diri na nagpundok. Diri na gid. Char! Diba? Kisa na? Uy! Oy! Nasa ka, oy! Ay, sakto dyan. Dan, let's go home na daw, Dong. Let's go na, Dong. Dong, let's go na, Dong. No lagi. Dan, let's go ba, Dan? Tiyo, Minoy. Let's go home. Ayun yung sungugas Binsyo di mahilak na. Si Binsyo ba? Ayun yung sunguga, kamahilak. Hoy, tarungan nyo po. Kidaghan kayo mag-judges diri, Tarungag lang, oy. Ayo ate kay Buwan na nimo kuan. Kung ti kali na sad. Pagkaluhan mo. Kani? Kaya kay ri. Kasi mang kailang kayo mahuran na. Ano? Kay ri kana. Kani? Maluha ba? Mura gali. Duha. Ha? Sa to Jason to si. Isam to. Rico? Wala la, grabe ya Binsyo da. La. Gosong. Awag tangipon. Huwag tangipon ng Binsyo nga na kompleto. Kasi katawa ba? Biyan ako sa kanariko! Ako ko Rico, tiyo nagpapadlong? Yo! Ang Rico nagpapadlong, nagigot-igat, tapos mapatoy. Nag-awan! Awan! Day! Awan ako siya, oh! Yeah! Sumban! Ligo na!
Relax, mga 2 minutes, pero lagi mo din mo siya. Dapat na gan! Ano bisyo? Iwalay din ikaw. Yes! Kailangan ka bisyo. Lambi na kayo sayaw ta! Ayaw ba? Pabog lang kayo. Ang pagkakag ka ako. Oh, wala. Nagpunta tayo. Nagpunta ko. Kaya daw. Nota na. Yes! Come on! Ay, may... Ano? Yes! It's ironic, nothing but a heartache. When you wish you late, hit you when you're down. It's a foolish game, nothing but a foolish game. Expecting the cold rain, feeling like a cloud. It's my heart.
Oh, yes.
Ano lang? Ano ro? Ay! Oh, dara.